Good afternoon guys. Susuga kayo din sa amukuan uy. Dinhi sa Kabugayan, Biliran. O guys, na makita ang bukid. Susuga ko sa to. O mukalit lang dire sa amo ada yung guys. O pamaha na guys. O yung tubo na yun. Di parang dagay ang tubig guys. Kadakhan guys sa tubig na ano naman siguro naging nga bagyo. Oh guys, naglusot ang tubig sa mua dire guys. Medyo dapat makita andang tubig guys. Gara. Mo parang kay pagsugod diri sa amukuan nga ingon ani. Oo. Ato. Kapay minta po dito guys ang tubig. Anod na ang manod. Kabot diri guys so nag-abot na sila. Andubog ug ang tin-aw. Okay. Abot diri guys, nagtapog yapon. Mura sa do gripo. Wana amundan, mura nagdagat. Wana. Naglingaw dayon. Lang gani dugay ang kuwan no. Kaloy sa kung tanong. Guys, kung bago pa lang mo sa aking YouTube channel, please subscribe sa Dalinar. Bye bye guys. Dili lang po to guys. Ang karsada guys oh. Lapaw na dito ang karsada. Sa tubig ay nakasiraman dito. Guys, nagpalibot ni ang balay guys yung anak ito kaayo dalira mo kusog ang tubig sa amo so diri guys so kapit na mataop ang among kuwan agianan.